Yes, adol magigisusi na sa mga sakop usab sa Department of Engineering and Public Works kundi PW sa kagamanan sa Dakbayan sa Subo ang kini mga nanghiki nga mga bungpung og saog sa tungaan diha sa may Pisan Elementary and Night High School sa Dakbayan sa Subo. Si Engineer Jonathan Tumulak Jr. ang gikan usab sa Department of Engineering and Public Works mao ni pahigay usab sa maong pag-inspeksyon sa maong mga lawak sa ringan human usab nga nitaho kanila ang principal mismo sa Gemma Amarillo nga duna kini mga liki og mga kang-ana sa mga bungbong og saog sa mga tungaan gisusi sa maog departamento sa kagamanan sa Dakbayan sa Subo usab masayran ang mga na damage og asang dapita ang mga kinahanglan usab nga mga pang-ayuhon sa mga tungaan samtang gidugang usab sa principal sa maong tungaan nga si Gemma Amarillo nga ilaha karon nga kinidiag temporary una nga gipabalhin sa lain usab nga mga lawak sa ringan nga layo sa maog mga na-damage nga mga tungaan ang mga estudyante lakip usab ang mga staff sa maog tungaan aron usab nga malayo sila sa peligro samtang ang tunay pagbalita parin pa usab nga gisiguro ang kaluwasan sa maog mga tinud-an ug mga bagtutudlo. Yan sa Cebu City Hall alang sa IFM Balita sa Buntag ini sa Idol Clinton tako ni kapugan sa mga naglabas ng mga balita. Tatak RMN Tatak IFM Balita.